Hello mga Dods, last stop. Gusto pa sa mga SK chairman sa akong kapamilya nga una mi mag-uli mag-snack sa daw mi diri sa Bern sa Mako, Davao de Oro. Tara, sulod ta kauban ang atong mga friends nga SK chairpersons of Davao del Norte, Municipality of Asuncion. Okay, this is Burns. Kung gusto mo og kanang lami ang halo-halo diri ta kay Burns. So, mag-order, diri ta mag-order. Kung unsa inyo ang gusto nga pagkaon. Number 78. No, pili lang diri ang mga lamian nga pagkaon. Number 1 nga halo-halo og mga foods diri sa Davao de Oro or sa Davao del Norte. Dara ako ang mga kaubanan nga mga SK chairman. Una mag-uli daw, snack sa daw, and sa amo ang pagtapok na among sponsor. Yes! Si Dudong Oscar ang SK chairman sa New Bantayan o karon businessman sa Kidapawan. Yay! Thank you Dong. Salamat sa sponsor. Yes, kadudong ni. Oh, dara, and gidungagan ni Yandy Grace. Filmi na lang. Milyonarya. Ug lami kaayo ang halo-halo nila. 78. Wow. Dudong. Yes, snack sa tadong, halo-halo tadong. Oh, pabugnaw ta, dong. Halo. 76. Mga gwapa nga mga servidora, mga waitress, ang anak jud sa kapitan sa Concepcion. Anak na kapitan sa Concepcion. Mo among waitress karon ang pinakalit nga pag-apply diri atong serve. Number 63. Okay, dito sa Burns karon halo-halo with siupaw na niya ang ato ang pagkaon. Oh, sa pa man eh. Kao na ta. Oh. Halo-halo pa imo nga makabungo. Siupaw na lang do. Ay, halo-halo siupaw. Siupaw daw. Dito man Nganong nagtimi man eh. So first is okay-okayo nato ni. Ay oh. Gani. Sapa. Sapa. Yan, ikaw ang diri yan. Okay. Sige na dyan, kaon na dyan. Dong, dali na dong. Sayang anak yung mga. Mugawa siya din sa mukha.
68. Number 68. Give it to me like. Ang bantay po. Give it to me like. Mag-check-in. Ah, Pag-chicken mo dito mo in. mag-lodge mo? Hindi pa man mong gabi. Kadali lang. Ah. Tama yung alasing ko. Wow. Sensya yung nagbayad. Uy, mahimot. Pagod, di naman daw Hindi naman daw kaya daw. Muna sa ligid. Nasayang na daw. Hindi na ako mahimot. Hoy, may Tingi. Tingi daw, Job. Bitaw. Mag-ordersin na lang mo kay kuan ko kanang sa amin ng taas, sa amin Ito tanan. din naman ito, sir. Oh, Ha? matanaw sa amin. O, iyatos ka sa burger stand. Oh. Natanaw sa tag-one round yan. Oy! Mangita pa lang kung laki, ano? Makaanap yung midong lami ang kandiis. Tawag mo. Ano na ba yung mga bata? Ah, man. Ay, sorry. Kabalo naman. Yan, YouTube mo nagkatanaw. Katanaw mo nag-porn. Give it to me like. Kaya, ayamot lang po. Pero wala man. Banda mo man may kay basin daw. Dagan salamat na humana kami og kaon diri sa sabay ta manguli na. Bye-bye. Hanggang susunod nga mga videos. Tara. Number 65, please. God bless everyone. Thank you for watching.